na paros papa, grabe din siguro po natin bibuhag sa mo tong napas papa no. Kamot. Kay otro po tong ka, mawa lang tong matag sige kinatawa maranggiyan. Hi guys, good morning. Dungalta. Mapay pagamatas mga mangak. Morning guys. Mamainit na guys. Mainit na lang bahaw. Naikuan guys, bahaw. Nga kag pagbuhok ko kay panudlay. Mapay pagmata. Ako pa kago pa ko. Pagtanaw na ko. Anong hayag man ang atok. Pagtanaw na ko sa rilo ko. Alas 5:30. Diyan nagsiyar na ako siguro na naligo kaya pa mali namubo. Labong gabi gahapon alas 4 pa. Nangabli doon sa dahan. Ginut ko. Kasi pagbugas daris kan guys ilang dari gibot nga gamang bugas. Dito sa balde. Mainit si mama. Sige na to gabi ma. Baka niyo yun. Sa kamot siya wala na ako. Pag hindi na gabi na to, mo ko dahil yun, ano ko kakuan. May paris ni mong gatas, wala naman kay paan. Na biskuit. Biskuit. Yan baho gabi wa. Nahurot. Ay napaday maoy. Napakay haptik na bilin. Dua ka buok. May pare sa imo ang gatas. Magbatil naman siguro gitlog. Anon, magdil-dil sa atin. Bilay sa takay. Nakabakwak. Ano naging gasinan ma? Ang tubig. Ha? Ang tubig na ini. Sabi ko nga gatas ng wasinan ng tao sa asin. Eh, binimog-mog. Batil sa itlog. Ikaw tumikot lang ako kung buhok hantod. Wa lagi ko ng bata. Pinamabot na. Pinamubot na. Maning si Dani ni Junjog ni Gian. Itlog nga. Binatil. Nagamang kuan guys, Christmas tree. Pag na mo na human ni mama ako ng kuan. Dikor kay kuwang pa. Kasabado pa daw, mamalit pa daw mi dato. Kuan, mga tunggutan ni mama. Mamalit pa may nagkakuan guys, sabado. Mga kuwang ni Jang, ipang bitay na tulihan. Christmas tree, may uwa pa naman natiwas. Palit yung cherry. Natanggutan ng siga-siga ma. Sa ko lagi sa una sa itong ako pa rin yun. Ang paggasto ko mga 1,000 sa prutas niya. Ano yung imuhang pang-ini? Ipanghalag eh. Trisi mong kaklase mo. Trisi mong kaklase mo. Trisi mo lang kaklase nga. Prutas. Kuan lagi eh. Tagwan 1,000 na. Nanad na ka ma? Oo. Nadapas ko mag-kuan sa Kami prutas? papanin mo sa mga. Inana, bisa una. Para sa kung na ma. Pagkuhan ko mga pa. Swerte? Mo rin nanad ka nga kada kuan yung mga Kada prutas. klase prutas. Grabe mang pangabja. Alas 8 Good morning. na. Alas 6 na. Alas 6 na. Alas 6 na mag. Kara-kara na po na. Anak ng tinula. Una na gawas. Sige yan pa. Ipanaw kag uniform laban pa. Ngayon sa gabi. Magpalaba daw sa uniform kay. Ito na parang adlaw ah. Oh, Adlaw. Wala mo kay Bogon sa adlaw. ito magkaroon ang dawa. Basta kang may namduman nga adlaw, Domingo, kay musimba. Mga ubang adlaw din ako makainumdum ugod sa adlaw. Uwang mag-uniform eh, sa ka-uniform, di mo siya musuot kay gamay daw. Mao. Nanay butang.
Hey guys. Naluto na guys, katang itlog. Jesus, mao pa hugasan ang bawunan. Nanimaho na ni Giwa ni Ligawas gabi eh. Palintan. Sus, ni mata ah. Muna dyan. Nagamaw na nan, di pa katog man sa bag. Muna ako, sanay kung ko nga. Sanang naikuan ko nga. Naagod ko ang pamilya. Idod ko sa Mindanao. At atong Pasko nga. Ikaw naman mag-inisaras Mindanao. Nagkuhan mo na yun naman yun. Wala na ko dito sa kaya wala man dito dahil. Ha? Di ka makakita dito. Abanar na kuan walay. Sa kuwan day, merkado di ay sa merkado nila, wala mga balik ang putas. Nga, giatod lang nga. Nabaligya, mga balik ko. Kuan ako ang tugpito ka klase. Ako lang usa, kuan. Nagsige ko tiling-tiling sa tagmamis. First time ni mo tumano. Kalimdum ko din eh. First time ni mama guys na mapas kung magbagong tuig nga. Si Jara. Kuan man ko, kanang 19 man ko sa September. Pagka 20, ano lang. Ano siya mong gibati na? Bilak. Idong bilak. Huwag sa diya sa kanan. Ang mga decor na sa Christmas party. Ay, Christmas party. Decor na sa Christmas tree ba? Mapana. Tiwas naman ni mama mo na dihan Ay, kakalan. sandok ko kami. Na may bahaw. Ako malutog ang bagong tinakang. Pero na bahaw. Bawra ko. Ikaw na ka? Ikaw na ko kay. Let's go na to. Makapit sa kuhag. Kuhan. Timplahon nun. Sa timplahon. Let's go in the moon. Brum brum. Asal pa dong. Prit Kaya prit brum pinibali brum. nila. Ala. Mag-init sa dahi ko karijot. Gamay na lang? Init ako kakatasa para galera mo bukaw. Samantala mo ko rin dahil dami ko. Ikaw na lagi kung napamili ko dak, nga amo kang bidakan. Kami lang duha, pero ano among lamisa. Karon kay nanagato ang mga remembrance kada adlaw. Makita na to puhon-puhon. Maniguang na ko kay nas YouTube remembrance na to kada adlaw. Tawa na boss. Uy, Tapos pirming may sabaw ah. maho kang itido guys, sige kang gitlog. Kabaw kabe. Ang itlog, kinahanlan sa kadlaw mo kaon di kakausa. Kaya muna yung kadala na to. Buka ko, kolesterol manak. Kolesterol Hoy, lang minggoy, itlog nana po pag ka diha. sobra-sobra. Kinahanlan. Sa usa kadlaw mo kaon ka usa ka buk saging, usa ka buk itlog. Di mo moto wala pag research mo. Ang moto mo sige na mo wala. Asa magtimplahon ano ka nagda? Ngayon ko nga pagda. Kasi timplahon. Ay timpla kay wala pang bayad. Ngayon din kape. Nag-100 lang ba? Kay barato. Na mas mama na manay bahala. Si mama lang yung bahala, ako may tigbayad. May noon na matingog ba? Kay magkatingog sa kung kumpra. Nga ba, may naman magtigog, nakabayad ko 800. Bitaw guys, kanina mong pangpaos tindahan kada adlaw amo ni bayran kay ang negosyo ba dya, wa ba dya mama. Kay negosyo is negosyo. Mga antakay, Oo, toy ako 1,000 akong gipon ko pala di kumpra pa. Ako kumpra. ako mo itong gibayad siguro? Bayran gihapon ni kay na. May kumpras mama. Hindi mo dito kung yan. Ang datang basura, gabi wa pa nato nagawas. Asa ra gigawas ring kuan guys, basura. Tanawa nang ato ang ininit. Hindi, yung na kaon gi. Hindi kaya, alas 4 ka dadlaw mata. Ang po yun. Okay, ang lawa. Mura ni pulpong sinoy. Makauban na dyan ka na mas Pasko ma. Pila pod ka Pasko nga wa ka naguban. Ulo. Tulo ka Pasko no. Para pa mo ko. Tulo? 19, 20, 21, 21. 22. Kay September ba dyan? Nilarga na ba dyan na si dyan? September man ko, September. Sa 19. Oo. 19, 20, 21, 22.
Uy, upat na tuig eh. Upat na tuig eh. Dito man karon. Wala na hubog. Tulo ma, tama 21. Kay tulupod ka Paskuhan nga wa ka na mo nakauban. Maglakad na pero nito. First time ni mama guys nga magpasko magbagong tuig maginisara. Kami papapan mo din inig ka Pasko lagi dong. Digid may mula nga kanang klase sa prutas. Hindi nang gay gatas nito ako kain. Para. Kaya man punto yung una-una. Mahita rin ko. Naanad man ma may lang nandan. Kasi papan mo. Mugid ko eh. Katugid siya mo yung akong kuwanan. Siya man mo yung ugi kay eh. Tabangan ka sa mga. Kaya mag-unsa mo lang og magpuyo ka, wala kay mahina. Ano ko eh? Ano nila kami ko eh? Mamainit kaming koy, pakipyot makadani mo ang mata. Pagsuot na ko sa tumoy sa kwarto ba? Ay sa pika. Kahit nagro, siguro ang katong karton lawom na kayo. Kahit nagyayang mo ulo eh. Nangiyab! Nalawom na siguro ito yung katulgaran na karton. Nanakay remembrance ma, so kaya nga pag-uli ni mo dani, nanakay remembrance. Itong mga video ka Ay, dadaw. may ang vlog-vlog. Dako kayo na po kani. Kamusta pa ng mga tigulang na ta. Natin malantaw. Makatanaw, taga Mindanao ba? Ano man ito? At mga anak, mga apo. Mga apo. Simba ko, mawa na kas kalibutan. Nakitang tanan, mawa mo tas kalibutan. Natay remembrance nga yung mga video lang tawad. Yung mga katawa. Muli nagkalahay ang mga panahon na. Ano na kayo. Huwag man ta nag-video nga rong musika ta. Nag-video man ta para natay remembrance puun ba? Na makita at saya ta ni pangbuhat-buhat kada adlaw. Nga remembrance. So, na-picture ang mga video na. Sa una, picture man. Karon video na. Kaya mga daily vlog. Ito tigulang ng vlog. Yung mga yan. Muna na kalikuan. Hindi ba nga to? Sa kuan mo, sa Antod santod na vlog. Antod na matiguang na. Antod na nga pila na yata ang anak. wala na gani mag-vlog ang mga artista. Halos man mga artista man nag-vlog na. Sa kanya paggawa sa Pandemic. ABCBN. Hindi naman gaming ko ah. Pag pandemic dong. Malipa ba niya pa sa TG na sa kang mga video kay mura na ko na po siya narapot si Dani. Nanaw siya sa kang mga ipangbuhat kada adlaw ba. Mawagi dyan kamingaw. Mag-anak ina siya ma. Kuan ay mo gani. Kuan man o. Uy, malimod. Kita ka nga. Makita tanan ni ate nga siya tayong ipangbuhat kada adlaw. Matanaw man niya. Mabitaw na mag-vlog dyan ko kada adlaw kay nama sa ating magatang. Yung mga igsuon, nanaw mga pagumangkon. Murag si Kuya sa mga manan ako itong vlog. Mainita guys, sinamtakuan guys gatas. Makoy, nabasa niya yung simod. Naputi lagi ka pa. Naputi ito na. Kaya kung kung sino kasakal na kita. Sige siya jacket. Good mag-jacket mo siya itong mag-drive. Katong pagpandemya sa katuig ko si Jaway. May biyahe, naputi. Pagpandit niya. Oo. Sige ra may vlog. Sige ra may vlog kada. Maghila ko permi eh. Sige ra may vlog eh. Timing pa niya, makapasar na ko, makasweldo na. Ang vitamins, yan kami diri. Okay, mapalit danis kuan nga ning vitamins ug mahurot na ni. Asa ni nato paliton ni? Nga ni. Para mas may ita na. Ano siya nga Kay lang nindot man gud siya nga kuan guys, vitamins katong nahinatag sa viewers ba ni Sister In. Salamat Dani, napagadjud. Ako mo. Na mapat na. Tanaw na to sa Mercury ug na bay diyan nga na. Nga na retong paliton. Nindot siya nga vitamins. Mantaw. Ayoy, kung kukuha na makuan, gara-gara ko muna. Ay, kuha ng gara na siya kuha nun. Ito Mingkoy ha. Pingkoy. Sa ka nagpapansin Mingkoy na rabay, baki dito sa sulod na po sa siyar, gamay kayo. Saba. Saba kinasgihan malisang na. Malisang nasgihan mo bakit ang pagdas ni agi nga. Mingkoy, kuha na niya to niya. Mingkoy ha, ini kuha na yung kami sa siyar. Sana. Ya, bugas wala na mataklubi. Kalimot ko.
naparos papa, grabe din siguro po natin bibuhag sa motor napas papa no. Kamot. Kaya otro po tong ka, mawa lang tong matag sige kinatawa, maranggiyan po. Sayang ba, wala ni Jessian ma. Wala na. Panding. Dako na wala. Dako na nung giyan. Mora ba ng tatoy pangandoy ni papa nga, sige yan ijahang ma kauban. Ang gani. Pero uga po to nawas papa, di po may mamudyo dani ma. Trabaho gyapon mi. Kapalit po. Kaya nang muli raman mi dani kay wala man kay wala may magatiman nimo, wala man kay kauban. Pag hila kong pagkanoy sa una, malawag din na, maghinsig yung paghila. Sa Manila pa meron nagtrabaho pa mi, ug napas papa. Wa pa mi ning resign. Grabe, tama na. Ang may tinanak. Hindi mo na kung maabot na kung likod ng sabon. Hang. Nakita ko. Mana guys, pamahos din dun guys. Sige, mamahaw na ron. Kami ni mama, andyan namin mamahaw. Kami sige ha, gigawas na ni Ge. Yun mo na po ng kalimtan ng inom. Oh, baon na. Doon na siya mong kuha. Kailan siyang baon? Ibintim na yung baon. Doon lang. Bumunita mo. Kita pamasayro. Kaya sa magkastinta. Ako baon nila sa. Kami sa una. 20 pesos. Ako sa una, 5 pesos. High school ko 20. Uy, sa 20. Magani, 20. Ako sa una, 5 ra dyan. Anto lang ma. Balita. Agahang ginuna dito, nawana na food. Good morning, pangit. Tog pa ka, pangit. Ay, mata na di ay. Abi kong tog pa ka.